unta ang Ginoo, uban sa mga bagong awit. Ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing hingpit. Daig unta ang Ginoo, uban sa mga instrumento. Ang kalipay tayo sayaw, o bulahang adlaw. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ni anata sa Miyerkules sa Oktaba sa Pasko sa pagkabanhaw niya mausadron ang atong ikatulong at triduom opening salvo karon sa atong paghimo sa nobinaryo sa atong kapistahan ni San Vicente Ferrer dinhi sa atong parokya, ika-11th Fiesta Celebration. Atong padayong iampo nga unta ang kalinaw maghari, ang mga masakiton mahatagag kaayuhan, o ang mga tao nga wala pa kailas Ginoo muila na unta sa gahom o sa kamahinungdanon sa mga pulong sa Ginoo. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit aning ato mga slots hatagan unta sa Ginoo sa grasya ang ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagagay kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, naglipay kanamo sa tinuig nga pangilin sa Pasko sa pagkabanhaw sa Ginoo, itugot nga maluluyon nga pinaagi sa mga pangilin nga among gisaulog dinhi sa yuta, mahimo unta kaming takos sa pag-abot sa mga kalipay nga tunhay diha sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles.
Usa ni ana kaadlaw, si Pedro ug si Juan miadto sa templo sa alas 3 sa hapon, ang takna sa pag-ampo. Sa ganghaan nga ginganlag matahong nga ganghaan, may usa ka tawo nga bakul sukad sa iyang pagkahimugso. Kada adlaw gihatod siya ngadto sa templo aron pagpakilimos. Sa pagkakita niya kang Pedro ug kang Juan nga nanulod sa templo, nagpalimos siya kanila. Mitutok sila kaniya ug unya miingon si Pedro, "Tan-awa kami." Busa mitan-aw ang bakul kanila ug nagpaabot nga hatagan siyag limos. Ug si Pedro miingon, "Wala ako'y kwarta, apan hatagan ko ikaw niining ania kanako. Sa ngalan ni Hesukristo nga Nazaretnon, lakaw." Unya gigunitan ni Pedro ang tuong kamot sa bakul ug gitabangan siya pagpatindog. Diha-diha nalig-on ang tiil ug buol-buol sa bakul, milukso siya, mibarug ug milakaw. Unya mikuyog siya kanila ngadto sa templo nga naglakaw ug naglukso-lukso ug nagdayig sa Dios. Ang mga tawo nakakita kaniya nga naglakaw ug nagdayig sa Dios, ug dihang nailhan nila siya nga maudi ay ang makalilimos nga naglingkuran didto sa ganghaan sa templo nga ginganlag matahong nga ganghaan. Natingala pag-ayo silang tanan sa nahitabo kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo, sangpita ang iyang ngalan. Isangyaw sa kanasuran ang iyang mga binuhatan. Awiti siya, awiti ang iyang pagdaig. Isangyaw ang tanan niyang katingalahang mga buhat. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Himaya ang iyang balaang ngalan. Pagsadya kamo o mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Pabuta ang Ginoo diha sa gahom. Paningkamuti ang pag-alagad kaniya sa kanunay. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Kamong mga kaliwat ni Abraham, iyang mga sulugoon, mga anak ni Jacob, iyang mga pinili. Siya ang Ginoo,
mao ang atong Dios. Sa tibuok yuta nagahari ang iyang panghukom. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa maong adlaw, duha kanila naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Imaos, mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem, ug nagsultihanay sila mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya apan wala sila makaila kaniya. Unya miingon si Jesus kanila, unsa bay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Mihunong sila nga subo og panagway, ug ang usa kanila nga ginganlag Cleopas nangutana kang Hesus, ikaw ra bay nagpuyo sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo didto niining pipila ka adlaw nga milabay? Unsang mga hitabua nangutana si Jesus. Ang nahitabo kang Hesus nga Nazaretnon, mitubag sila. Usa siya ka propeta o giila sa Dios ug sa tanang mga tao nga gamhanan sa pulong ug sa buhat. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga punuan mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon ug gilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini, ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo. Og pipila sa mga babae nga among mga kauban nakapakurat kanamo. Nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan apan wala nila hikaplagi didto ang iyang lawas. Og namalik sila og nanugilon nga nakakita kuno sila pananawon diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Og pipila sa among mga kauban nangadto sa lubnganan og nakaplagan nila kini sumala gayod sa gisugilon sa mga babae apan wala sila makakita kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, pagkabuang gayod ninyo, pagkadugay ninyong motuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga magantos ang Mesiyas niining mga butanga ug unya mosulod sa iyang himaya? O gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta.
Niadtong tungura duol na sila sa balangay nga ilang adtuan ug nagpasabot si Jesus nga daw mopadayon lang siya sa unahan apan gihawiran nila siya o giingnan anhi lang ta mamahulay kay hapit na magabi. Busa midayon siya og nagpabilin uban kanila. Sa ila ng pagpanihapon mikuha si Jesus sa paan o gipanalangina niya kini unya gipikas-pikas niya o gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata ug nakaila sila kaniya apan nahanaw si Jesus. Nag-ingnanay sila, dili ba ingon og may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya ug nagpatinaw kanato sa kasulatan didto sa dalan. Og nanindog sila dayon og namalik sa Jerusalem diin hikaplagan nila ang napulog usa katinun-an ug ang uban pa nga nagkatigom ug nag-ingon, tinuod kayod nga nabanhaw ang Ginoo. Si Simon nakakita kaniya. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa paan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Naidaghang mo reklamo nako nga padre nagbinuutan man unta ko, nagtinarong man unta ko, pero nganong ila mangyud kong daoton nga magsikog himog maayo nila, di man gid sila kakita sa maayo nga naa nako. Ang dautan man noon, ang mga sayop man nako mo'y makit-an. Kabantay mo ng istorya ha. Wa pa mo mabiktima na. Ngako ra gyung itambag, maingon ra gyud ko. Nagtinarong makaka, tinuod makaka nagtinarong. Insa tinuod pa diri nako. O ayaw, kabalaka. Padayon sa imong pagtinarong. Bahala ang nagpalibot nimo mga buangon. Namo na nahitabo ni Jesus, nagtinarong siya, gipatay, hangtod ang iyang mga pulong, wa pagyud masabti sa mga iyang mga disipulo. Ang kaning duha din hinggalakaw, ginganlan ni Jesus pagkabuang ninyo, pagkagahi ninyong patuuhon. Dunay panahon nga lisod na to patuuhon ba? Kamo mga ginikanan, inyo gining experience. Ang inyong mga anak, sigihan nyo tudlo og tinarong. Masuko na noon, mangluod na noon. Kana bang dili ka kita sa atong gibuhat? Kamo mga asawa, usahay magyaw-yaw na lang mo sa inyong bana kay siging inom nya imong pasabton, masuko noon. Kabantay mo ana? Oh, ang mga bana sad mo yaw-yaw hangtod masuko na las asawa kay sige ingos bana nga ayaw lagi anang sige yaw-yaw lagi kay di na maayo. Musamot man hinon mamalikas pa hinoon. Nya unsay buhaton kung di na ta masabtan? Padayon sa pagbuhat. Kay mao gina dinhis kalibutan ang tinarong dili dawaton, ang binuang maoy sundon. Unya napagi kabuang ani mga buangon ay ikaw nga nagtinarong, ikaw pagi pasanginlan. Di ba? Kadaghan ako ana dito sa prisuhan. Naidaghan tong mga adik sa una ako maistorya. Labi na mga batanon mo ingon dayon tungod man guni sa akong ginikanan pader. Naingon ani ko tungod sa akong ginikanan. Ang mga banasan nga nabisyoso nakapangabit tungod man guni sa akong asawa. Adto pa ipasangil sa asawa. Ang asawa sad bisan gani inig kumpisal pasangil gyapon tungod ni sikog yaw-yaw pa der tungod ani sa akong bana siging bisyos.
gahi kay sultihan niya pa yung mga anak nako muning makapangasaba gyud ko pader di jud ko kapugong portigyong mga buanguna ni akong mga anak adtoy pasangil ba ana mga ikoy na ilhan gani nga naghilak in taon nga asawa sige siyag hangyo siyang bana nga mao ni buhaton kay tinarong lagi in taon ingon iyang bana sige kagyaw-yaw diha wa gyud kakakita sa akong gibuhat nga maayo pero gamay ra sagud kay siya gibuhat nga maayo mobalik us bisyo ana pa kuno pakita na ko di mo mao maka ang ako mo jud kang apan mo imo makita no sige pakita na ko nimo ingon ana gid na ang mga yawanon ngilingay mo tupad inadi ka mamasangil inadi ka kusog mamasangil kada lang ini kumpisal dinhi ako in taong hangyoon oy ayaw lang sige hisgot anang sala sa imong anak ikaw may nangumpisal ang imo lang sa mo hisguti kay puting daghanahin niya hisgutan sa iyang anak sa iyang bana sa iyang ugangan sa iyang mga office mates mo hisgutan unya ang iya usar ka buok ang hisgutan niya dito sa pikas tagutlo na ka buok ni ko mamasangil ba mo justify nga naingon ani ko tungod ni sa akong isig katao si Jesus ni padayon o gitudloan niya ang iyang mga disipulo sa pagpadayon ug unsa man gyud trademark ni Jesus kana gyung pagpikas sa paan pagpikas unsa man ang pagpikas sa paan nga moy atong gihimo din his misa sabutana hangtod na lang hapit na siya namatay pikas lang yapos paan sa katapusang panihapon na ay mga taong gigutom 5 ra ka paan gipikas gyapon niya gipanghatag sa sabutana ang gahom sa pagkamanggihatagon kung naas atong kasing-kasing ang pagkamanggihatagon gamhanan ta Sige. Ligi ay mong tupad usab. Ing na gusto ka mahimong gamhanan. Ing napalit og slat. Pikasa ng imong gitigom. Pikasa ba? Nya ang bahin ana ipalit og slat. Mao bitan na kanang word nga slat is small part. Small part ba? One piece of a very big whole na composed of many pieces one piece no arang manghatag gamhanan ginang manggihatagon at anawa daghan kayong nipalit na tog slots din lingia lang dili lang suod sa simbahan unsa man ning nahitabo nindot o bati tungod di sa mga manggihatagon ginagmayng pikas-pikas slat-slat atong kumbinto karon blisingan na siya karon pizza 12 inyong tan-aw nindot dias gawas o bati tungod gyapon nas pagpikas-pikas pero napay daghan nga palitonong slat muna pikas pa more gusto mo may bounce report bitanaw natog kamao ba mo pikas ani ang atong SBF-DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces SBF-DAG na natay halin nga 17,461 na apay 42,539 slots nga available tag 500 pesos ni mao ni para sa tong kumbinto ug mahurot ni kahalin makabayad sa tanan diha kay ato man ning gi-estimate ug di sa ni mahurot ang kaning 42,539 nga tag 500 pesos utangan ta mo na pikas pa more okay kana ato mga contractors diha kasagaran sigin trabaho pas og trabaho pero wa kayo maningil kay kahibaw silang igbabaligya pa ang slot di ba nya kadaghan nato dinhi lang sa territorial parishioner abot ngita dinig mga 30,000 usa lang kapalit og slot kaduhang palit og slot hurot na ni kun mo pikas lang gid unta ta no
O niya, ang ato mga online parishioners, niabot naman mga hapit mo 187,000 na mga ng subscriber, sobra mga na 1 million ang mag-view nato kada adlaw. O mong hatag na, mupikas na ko sa kaslat, diwa na, hurot na ni. Ang nakapan kay magsigira mo katawa, niya humanwa gigipikas. Ayaw sa buwan na sobra naman sa nang inyo. Daw? Sige, niya ang atong Divine Cleansing, Healing, and Strength, DCHS. O kanimo, itong gimitonos pista. Ugma, magsugod na tas atong first day sa nobina. Niya ato na sa ning nagamitan o dako-dako panahon sa Lenten season o katong Holy Week celebrations nato. Nindot sa kaig resulta. O nanatay halin nga 12,418 ka slots. O niya napagi 17,582 slots nga available. Tag 200 pesos per slot ni siya. Nagbudget ta og mga 6 million ang atong gastoon aning Holy Week o kaning pista. Og mahurot ni kahalin ang 17,582 nga tag 200 pesos. Siguro yung makovered ang tanan nga expenses nga atong gibudget. Og dili gani ni mahalin, nay pagaingnon nga ato lang dawaton kamatuoran. Mo na karon ako sang gislat-slat natay another special slots. Ang unang tulo ka special slots tag 30,000 mao ang atong decoration dinhi sa simbahan. Ato lang ning ipaangkon-angkon. Tulo na siya katag 30,000 karon magkuan karon mag-decorate para nanis nobinaryo. Sunod decoration ika-Biyernes, sunod nga decoration ika-Lunes, niya ang sunod ng decoration inika Huwebes para na sa pista. Ang tulo kaning gaunang tulo tag 30,000. Ato nindot-nindoton atong buwak. Mahal naman sang buwak karon. Ikatulo, ang ikaupat usaran ni kaslat para sa pista kinsay mo angko na ninyo dinhi 50,000 atong budget para sa pista na dekorasyon. Apil na siguro pating ilabot ang karo pero miscellaneous na lang to. Ang para lang yun dinhi sa altar. Lingay mong tupad inaasa kapili ani sa tulo o katong usa. Ana? Nya tiksi lang ko ipadalang diha. Nya kaluoy Ginoo gi-announce mo ni nako gahapon nanay ni angkon para karon. Duha na lang ka slots sa 30,000. Kanaya makontutukan. Duha na lang. Nya napay usa open pa ang 50. Unya sa ato sa dihang baryo fiesta amo mangibana-bana labing minus mga 12 ka litson ang gikinahanglan. Itampo nato. Nya ang tanang barangay chapels magtigom na sila, magdasa na sila mga pagkaon. Ang among sabot bahala kung sa inyong dadon buwan, ginamos, kinilawng kapayas, kinilawng puso sa saging, kinilaw nga buli. Ano ba kinilawng buli? Dagham kitag buli din nay kinilaw aw salad nga buli na may salad nga buli kana ding landang no anaon sa laron niya napanay bungas buli kanang butong pa kanang bago pang bunga imo nang pambukon niya panglugit-lugiton oy lami na himong salad dado na niyo diri kay daghang kay mga buli ana dado na to tanan diri pagkaon niya atong tampuhan og litson arog wa sila gidang pagkaon at least na ay litson kada barangay tagduha ka litson di 5 ka barangay di na po nya na may barangay diring dako kayo kaning San Vicente ato ni siyang tuluhon ka litson or upat mo na mo 12 siya di ba ang ngutkot mo tag 15,000 ang kada litson wala pa ni sponsor 12 katag 15,000 wala pa ni sponsor sige pili lang mo ani napay duha katag 30 usa katag ka 50 12 katag 15 ngita pag mo glaing special slot
sugod ugma kada nobina dinhi sa hapon inig human sa nobina mas manghatag tag pakaon tag lugaw. Lugaw sa nobinaryo. Tagduha ka kaldero. Nya duha ka kaldero kada nobina. Pilam na siya. Tag 3,000 ang kada kaldero atong ipaluto. Kana atong lugaw diya ba? Lami ba na atong lugaw o dili? Lami oy. Pwede kay mo na imong ipanihapon. Haron ighuman na to ka og lugaw ditso na ta sa atong mga night kay mosunod man din ang night o gusto ka mo tan-aw dili na ka magutman. Ana so mahog sa ni siyag 18 katag 3,000. Maupay ni ambot ugma og naa ba kay mo kuan. Sige ang buwak lang usa karon nay usa. Duha na lang. So unsa may atong mga special slots aron makapikas-pikas ta og mga hatag. Duha katag 30,000, usa katag 50, 12 katag 15 og 18 katag 3,000. Nganong ato man giingon ani, pikas-pikas. Dili na to idat og usa, di na to idat og kuan. Pikas-pikas pwede sa mo mingon da angkon ta og usa ka 15. Yan pilam ta ka buok. 5 sad mo ka buok, magtampo-tampo mo. Kani text mo dire pader angkon mig usa amo ning grupo di dot kayo moingon baron ang atong mga barangay konsihal angkon mi og isa kanis pader papadungog-dungogon kita mopay 14 ang daghanang nangayo dire kapoy na kay si panghatag kunya padungog-dungogon pa kita depending na pag og da pag ay mapikas diha di ato pikaso aron mo daghan ug mao ni ang tuburan sa gahom. Si San Pedro ug si San Juan way kwarta matud pas atong unang pagbasa wa sila'y kwarta. Ang naa nila mao si Jesus. Ingon dayon si Pedro, nagpakilimos kanamo og kwarta, wa mi kwarta. Pero ni ako'y di anako nga ako ning ibahin nimo, ako ning pikason ang Ginoo nga naa nako. Ug sa ngalan ining maong Ginoo tindog. Ug nitindog ang bakol sud sa dugayng panahon wa katindog, naglukso-lukso na. Mabayran ba to kwarta? Dili. Pero diin man igawas ang gahom sa pagkamanggihatagon. Mao na kanang mga manggihatagon makapalambo nagkatilingban, makapalambo nag usa ka nasod ang pagkamanggihatagon, ang pagkadaw maunay atong kapildihan, makaguba na og katilingban, makaguba na og kalibutan. Og tungod sa kadaw naguba na ang kalibutan karon. Tungod sa kadaw gubot na kayo ang kalibutan karon. Tungod sa kadaw daghang mga simbahan na nga sira na karon, mga simbahang Katoliko, hasta dili simbahang Katoliko na nga sira na tungod sa kadaw dili kahatag og oras panahon, di kahatag sa ilang talento, dili kahatag sa ilang mga bahandi, time, talent and treasures. So salamat aning namalit og slots, salamat ninyo nga mahigugmaon pag yung mopalit og slots. Congratulations kay gamhanan kaayo mo. Sige, katapusang lingi. Ingna sugod karon. Ingna sabat nako. Sugod karon. Sugot na kog imo kong pikason. Sugot na kog imo kong pikason. Katong mo sugot og pikason, la manindog na ta. Mga igsoon, uban sa malipayon o mapasalamaton nga mga kasing-kasing, atong ipadangat ang atong mga pangaliya ngadto sa Dios dinhi sa paghimo nato sa atong triduom nga misa alang sa atong pagsaulog sa ikanapulog usa nga kapistahan sa atong parokya. Palihug mangluhod. Ikatulong adlaw sa triduom.
Pagampo sa pagpaubos. Ginoo nga makagagahom nga sa tanan, Diyos nga walay sinugdan o katapusan, nagpuno ka sa mga hiyas nga langit nun sa kasing-kasing ni San Vicente Ferrer, apan bisan pa niini, gibuhat mo siya nga mapaubsanon, kay wala siya mangandoy sa mga pagdayig nga kalibutanon, wala usab siya mahiubo sa mga pagdumot, sa mga paglibak, ug sa mga pagbutang-butang kaniya. Nangamuyo ako kanimo, Ginoo, tungod sa mga pahanungdan ni ining imong apostol, nga mahimo unta usab ako nga mapaubsanon sa mga kaayuhan ug sa mga kadautan, nga dili usab ako mangita sa mga kaayuhan nga yutan-on, aron sa akong pag-ila nga ako abog lamang, ug nga kining akong pagpaubos makaluwas kanako, pinaagi sa mga kamot mong Diyos nun, muuswag ako kutob sa paghimaya sa langit. Amen. Usa sa mga milagros ni San Vicente Ferrer. Sa syudad sa Valencia, si Jaime Lumbar, nasakit sa makusog uyamot nga hilanat, ngagikan sa dakong kainit, minghupong ang tutunlan niya dapit sa sulod, nga tungod ni ini, gihilugan siya sa Santa Lana, kay dili naman siya makahimo sa pagkalawat sa viatiko. Nagaampo siya kang San Vicente Ferrer, ug sa pagkatungang gabii, nagpakita si San Vicente kaniya ug miingon, bangon, tungod kay maayo ka na. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo nga atong itubag, sa pangama ni San Vicente Ferrer, amahan pamatia kami. Sa pangalan ni San Vicente Ferrer, amahan pamatia kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Francisco, ug ang mga kaobispuhan, epektibong mumantala sa mensahe sa paglaom, pinaagi sa ilang balaang pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni San Vicente Ferrer, amahan pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa gobyerno, magdalag paglaom ug kahayag, ngadto sa atong katawhan, pinaagi sa ilang maunungong pagpangalagad sa publiko, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni San Vicente Ferrer, amahan pamatia kami. Nga mas masabtan unta nato, nganong si Kristo kinahanglang mag-antos ug sa ikatulo ka adlaw mabanhaw gikan sa mga minatay, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni San Vicente Ferrer, amahan pamatia kami. Nga ang mga masakiton, maalim ug malig-on pinaagi sa ilang pagkalawat sa santos nga Eucharistia, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni San Vicente Ferrer, amahan pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni San Vicente Ferrer, amahan pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni San Vicente Ferrer, amahan pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo.
Sa pangamaan ni San Vicente Ferrer, amahan pamatia kami. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam sa kahimpit sa kinabuhi, tipon sa nabanhawng Kristo, magampo kita sa Ginoo. Sa pangamaan ni San Vicente Ferrer, amahan pamatia kami. Tanan, labing gamhanan ug maluluyong amahan, ikaw ang nagbuhat ug nagpalambo sa tanang kabuhatan. Dawata kining among mga pangamuyo nga among gipadangat kanimo uban sa gugma ug pagtuo diha sa pangaman ni San Vicente Ferrer, among patron, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kay makalampu ka nga tinuod, o manlalaban ka manamo. Kay makalampu ka nga tinuod, o manlalaban ka manamo. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaw. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaw. Ang Birhen si San Juan Evangelista, sa wala pa ni mataw ka, kanamunan siya misan, sa pagkatao mo nga bulahan. Ug sa kalipay ginabanto, sa kalipay himahayang dako, kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaw. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdaig pagimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining sakripisyo sa among kaluwasan, ug luwasa kami sa kalag ug sa lawas, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining adlaw nga mahimayaon kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagamuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, kuwabot ka na mo ang imong harian, pagtuman ang imong bago, tinis sa yuta, may sa ang kalan mo na mo sa matag-adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasaylo
mga pagsunay, iluluwa-luwa sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo mananging harian, ang kahulugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mukalawat kanimo, apan ni pangulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kini maong akong lawas, nga kung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Magampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami, nga human kami kalimpyuhi sa karaang kinabuhi sa sala, ang pagkalawat sa sakramento sa imong anak, maghimo unta kanamo nga bag-ong mga binuhat. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa makadiyot.
Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diyos nung gahom. Nya mulihok rani kung mahimo tang manggihatagon. Salamat sa manggihatagon sa ilang time, talent o treasures. Ang ato karong pilgrims niining atong ikatulo nga minor triduo mass, mao ang atong tanang Cofradia de San Vicente Ferrer, ang atong mga staff dinhi sa San Vicente Ferrer Parish, ang atong 2,000 Hail Mary ug ang Don Rosary. Ato silang pakpakan. Salamat kaayo. Naaderoy 2,000 Hail Mary arong adlawa human aning atong misa hangtod mahuman sila adto sa FLA office gihapon. Ato sang pasalamatan as usual ang atong singer si Brad Rene Monticalvo, ng atong salmista karon Brad Matias Bagyo, niya ang atong liktor gisolo niya si Sister Catherine Alfonso, o ang atong mga nihimo sa formal offerings pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga ang San Vicente Ferrer Parish personnel. Ato silang hatagag masipang pakpak. Salamat kayo. Touch po ko sa akong mga kauban din na naglinya sad sila. Pila kay gihog ato sa sobre sa kaperong. Mangi sila ikuan. Mangi aksyon sa paghimo, no? Niya, muna, ang atong activities karon mao ang atong Grand Motorcade inighuman sa atong katapusan na Major Triduo Mass karong alas 6 sa gabi. Natay Grand Motorcade o gihangyo nako ang tanan nga mga chapels, tanan nga mga mandated organizations, mukuyog ta nya siguro alang nga maayog kondisyon gyud ang inyong mga sakyanan o ang inyong drivers, no? I-appeal ko na ginang driver kay hapit ko madisgrasya na nya pasidungog na nato sa atong mahal nga patron. Nya ugma unang adlaw sa atong nobinaryo nighuman sa atong Major Novena Mass sa alas 6 sa gabi na ay Teachers Night. Ato sang kuyugan ang ato mga estudyante o ang ato mga teachers. Inig ka Biyernes ikaduhang kuan ang atong activity kay tawag ng tanghalan, amateur singing competition. Ato yung ibalik tong murag kinaraan ba. Nindot man to kayo mo to nakapalambo sa tong pagtuo. Nya inig ka Sabado na atay confirmation alas 9 sa buntag uban sa atong Talahorong Auxiliary Bishop Ruben Labajo alas 9 na nya inig ka human sa atong Major Novena Mass sa alas 6 na atay baile sa tibuok parokya. Ang atong kaning mga bailerina, no? Narimo og ang mga bailerino nya kana siya formal gyapon ang sayaw-sayaw, wa dihay magpakita-kita sa ilang mga lawas nga pasiksi-siksi pa-beauty lang dili pa sexy. Nya formal nga sayaw, dili nang ambak-ambak lang, kidlap-kidlap lang. Nya nasa tay kandidata, ana ba? Nya og naasay income, mo share sa ngan his parokya. Ay nana bitaw mao na siya mga kuan. Kamo mga bisag kamo mga tiwasonon nga mga bailerina, panganhi mo kay sa among meeting makaton ba kaning mga millennials nato, no? Kaning mga batan-on di na man ni kamao aning baile. Mas mayong ni amo kadto mga karaan-karaan haron mo pakita mo nila nga inanion di ay na haron sa sunod tuig sila na sad maoy mo padayon kana bang sayaw nga tinarong dili bitaw kanang linaway o binastos nga sayaw, di ba? Indot na do na pa mga islay role maglingkod kuno ang mga babae nga kadto mga dalaga, ang role kuno nga usaana dili ka mukablit sa luyo. Di nimo ing nabanga kablitos loyo kita parista kinahanglan jud kuno imong atubangon nya imong daw imo jong i-offer ana formal dili kay patakaan lag bunlot ngadto sa Gunuyan, ngadto sa Kasagingan, ngadto sa Kawayanan
Wa na'y respeto ron kay mga lakis, mga babae. Ila lang bunluton nga yano-yanohon. No, dili ba respetuhan? Pero kanang baile yung anak ko, no? Musuroy gina ang laki. Mo hangyo. Ano ba? Karon wa na'y hangyo-hangyo. Dumog ditso. Nga, kuan. Ato ng buhaton. Nya, aligre ni siya. Nya, ang ubang mga activities, ato niya nang i-post o pataka-post sa tarpaulin, basig kunyang hapon, ma-post na nato ang atong tarpaulin, pero i-post na ni nato sa atong social media platforms ang atong mga program o activities aron makamonitor sad mo. So salamat kaayo og ato ning tabangan. Salamat sa atong aktibo kaayo karon nga partisipasyon sa atong 5 gyud ka barangay kapitan, kuyog sa ilang mga barangay konsihal sa atong mga mandated organizations. Murag init kaayo, sama ka init sa panahon ang atong partisipasyon. Congratulations ni Ana. Ang kuwang na lang nato, ang paghurot na lang aning mga slots, no? Hutdagin ninyo ang slots. Noto, ang atong SBF dag, tag 500 pesos, padayon mong palit ni Ana. Ang atong DCHS para sa atong kapistahan, tag 200 pesos rani, padayon sa mong palit. Napagin ni 22 slot challenge, nga tag 4,400. Nya ang ato sang DSAP, tulo na lay atong dawaton ka 500,000 kay 187 naman ato lang sira doon nga 190 ka slots. Nanalay tulo nga open, kung mahurot na dili na ta mo dawat. Unya ang kuan, ang atong kanini ang mga special slots para sa pista, ang atong tulo katag 30,000, pero nanay usa nga nahalin, duha na lang katag 30,000 nga slots para sa decorations ug usa ka slot nga 50,000 para na sa pista decoration sa atong altar. Ing kamahala sa dana pa diroy. Barato ra kay na ang Ukraine gani og Russia, gasto mga nig binilyon ka dollars para lang mopatay og tao, para moguba og building. Kani pa bang pag-decorate di na to gastuan, di ba? Gasto mga ng uban, inom, ngadto suroy, Boracay, mga honeymoon, tagpila ka 100,000, kani pa bang para sa Ginoo di na to gastuag dako. Gasto mag-imog dako anang pa-colors buhok, pa-kiss-kiss kilay, palay-pulay po diha, pat-injection sa ilong, tagpila na kamilyon gastoon para mausab lang ang ilong, mausab ang samput, mausab ang dughan. Kani pa bang atong pagpanindot sa atong simbahanan nga para ginis Ginoo? Di ta kagasto ana, gastuan ta ginagdako. Naingon ako pader, kamahal gud anang imong pamalit og yuta, kamahal anang imong patukod og mga buildings. Nako nga naman di ay, barato din ang kanang nagubat karon. Barato din ang mga malls nga gipangtukod, kanang mga condo units nga gipangtukod nga puy-an lang og tao nga ordinaryo. Barato din na. Mahal kaayo. Kini pa bang para gis Ginoo, para sa katilingban sa simbahan, di nato nindoton. Kung makapanindot sila sa ilang mga malls nga para lang sa commercial, mas at least makapaarang-arang sa gata sa naong sa atong lugar gyud nga pang kaluwasan. Na mahilom dayon sila din na mo takes og balik. Kay wa man sad sila palit-palit, no? Igo ra mang manaway. Ang simbahan sige gastog dako, sige gastog dako para unsa man ang simbahan para mas mga kabos. O lagi tinuod gyud na. Nya kanang hospitals unsa man na para sa mga masakiton, purting nindutag mga structures, purti pag yung mahala sa mga gamit, mubayad bantang tanan nga para man unta nas masakiton. Kini pa bang para sa masakiton, para sa mga maiglawas, kabos ug dato, magtigom dinhi nga mag-worships Ginoo, di nato ninduton. Ninduton man gani ng lugnanan gani sa patay, kani pa bang simbahanas mga buhi. Di ba? Kamu bawa lagi mo ilusot pare lagi na mo nagkuang kuan. Sa na padayon tagpalit anya ang atong 12 ka slots nga tag 15,000 para na sa atong barrio fiesta nga mga litson. Unya
ang 18 ka lugaw sa nobina ni San Vicente Ferrer, sa nobinaryo ni San Vicente Ferrer, nga tag 3,000 pesos. Ato lang ang hinahinayog kwinta-kwinta niya, i-announce na ko from time to time. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon